mga talahoron nga mga Christians, honorable to the honorable Christians in the place of my birth, ingon man to all and sundry who live and sojourn in the home of my people. Mayong adlaw kanatong tanan. Padayon usab kita ni aning atong tulumanon. Giuluhan nato planok sa kamingawan or ikos from the wilderness. Usa kini sa lain usab nga yugto o edisyon sa atong self-imposed obligation. Nga atong giimpusar sa itong kagalingon lamang. May nag-impusar ka na ito, atong naging gituman. Atong kabubuton ang pagtabang sa dakong buluhaton sa tao, pag-ampo o tinguha o pagpasingot aron na atong makaplagan ang pulong makaplagan sa tao kay atong nabati nga wa makaplagi, wa mabati, wa masabti ang pulong. Nigahin kita sa atong panahon, nigahin kining alagad sa lanok o panahon aron makaampo sa buluhaton sa pag-ugkat sa pulong nga nataguan. Kay matod pa na ang pulong is like a hidden treasure and it is priceless, that once it is discovered by a farmer, he covered it up and went back home and sell all he has in order to buy that property where he found the treasures. Ang sabot ang treasure is priceless. It's priceless. Why butang sa gipanag-iya sa tao nga sa dinis kalibutan nga magatumbas sa kabilihon sa pulong. Apan ang pulong sama sa natago ang treasure. Malalim ng papangita ng treasure. Naghanay ni-appeal niya ng treasure hunting. Ito na upan na napurdoy. Nangita sa treasure niya masita. Sama man kuno sa treasure. Nataguan ilaw sa yuta. No nga ang atong programa nagatinguha usab mga makaampo, makahatag ug panahon, makahatag og paningkamot aron makaampo sa paningkamot, pag-ukay, pagpangita sa treasure na mo ang pulong. Kaya ang pulong ito pa ni San Juan, in the beginning was the Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh and dwelt among us. Pulong. Ang pulong may atong Ginoo, ang pulong wa man masabti, wa kailas tong Ginoo. We do not know our God because the Word is God, and the Word was made flesh. Si Kristo mo rin ang pulong. Kung ato inapagsama, wa man siya Christ was the Word, and the Word was made flesh. So nakatago sa pulong. Wa man sa deklaruhan nga it is Christ. Pero sa katong gisgutan nga the Word was made flesh, it was really Jesus Christ. Pero alang sa alagad sa lano, o gipalanog din sa atong programa nga si Kristo mo ang pulong nga nahimong tao. Mao ang pulong nga nahimong tao si Kristo. Mao kana nga ang pulong kinahanglan atong ilhon. Apan ang pag-ila sa pulong, ang pag-ila, pagtuki sa pulong,
sa tulumanon nga lano sa kamingawan o sa alagad sa lano sa kamingawan. Kanunay man o kadalasan masukwahi mas pulong sa mga magtutudlo ini sa mga kaparian, masukwahi man, masukwahi mo na nga ang lanok sa kamingawan mong ingon na lang kamo na lay hukom. Magpasalamat lang ang lanok nga naminaw kamo na lay hukom ug unsay inyong tuhuan, ug unsay inyong sagupon sa inyong kasing-kasing, sa inyong hunahuna, with your whole heart, with your whole mind, and with your whole soul, sa inyong sagupon, kamaturan. Ang iyaba sa lanong. O katupang mga pulong nga gisangyaw sa atong mga magtutudlo nga hantod karon nagdunot man og kagubot. Ito bang kubutas kaliwat sa tao. Di ka mo nalang maghukom. Kaya nga ito, itampo man takay sa atong huna-huna. Aron, makaplagan ang matuod na pulong. Kamu nalang maghukom. Alang, pag-imaratuan, ang heretics o sa heretics ang lano. Kaya lano, nagpabati naman sa pulong. Nagtinguha mo sa pagkaplag sa pulong nga matut pa o sa ka-hidden treasure. Mag-helium na about hidden treasure. Mangita mo. Maglapad-lapad, mga una mo ng puno sige ni simba. Sakto na to. Maglapad-lapad man ang ulo. Ang ulo sa katawhan sa kaliwat sa tao, di gusto mo lapad kay natulog sila, they become drowsy sa nakabantayan kay gingon sa Biblia. Beware that you will not become drowsy of carousing. Sige mo lang ko tiyaka, di mami yan lano kay seryoso man. Sister ka maminaw, seryoso kayo. Ano ito maminaw, aring istasyon na siging pakatawa, so you become drowsy of carousing. Yan, mga tao dito sa Israel, pagkidool ni Kristo sa Israel, wak ka mga carousing. Sige mo sa carousing, si Kudyaka. Yaningon mas Kristo, hilak sa Kristo. If you only know what is needed for peace, but now it is hidden from your eyes. Natako sa inyong kasing-kasing. Ang gikinhangan sa tao, sa kaliwat sa tao, aron magmalinaw ang kalibutan. Natako man sa iyong una-una. Kung nakasige na kamugudya ka, bisan pa sa kagubot. Bisan pa sa mabati nga kataladman, nagipahamtang sa kahitasan, tungod sa inyong pag-rebuild. Rebuild, dihan sa ito sa Ebanghelyo ni Ezekiel nga, I am sending you to the rebellious people of Israel. And do not care. Ayaw na lagtagda. Do not care about whether they listen or not. It's enough that you say to them, thus says the Lord. Eksakto na. Namingon ka. Namaw ka na ang pulong. Namaw ka na ang pulong. Ayaw na lang tagdaan ng tagaigbili. Kanang ilang pagsupak ni mo kay mga rebellious ka ng mga tawhana. Mga rebellious. Mga supakiro, mga subirbiyo. Pero isulti lang ang pulong. Mau ka na itong tingin nga. Mutuo mo sa dili, okay ra. Okay ra. Ang tao, tagaan, magkagawasan ni Kristo.
na magpili sa dalan ngayon tumano. Anong yung taga-kagawasan. Wa man si magdag armalay. Wa man si magdag nuclear arms. Ang iyang gidapulong raman. So ang tao maminaw sa pulong niya, mo'y magpili. Wa siya di siya mamugos. Di siya patay tao. Tagaan kong kagawasan. Itagaan tamos pulong inyo ng kagawasan ng paghukom. Ganun yung kamagawa. Itagaan kagawasan ni Kristo ang tao. Wa mo siya magdagarmas. Parang tao, wa siya magdagpirsa. Ang iyang gidala pulong naman, paghatag niya sa pulong, ang tao may maghukom. Kung saan dalan niya subayon, ningon siya, ako ang dalan. Pag mo subay na ako. Di mo kaangkon sa kaluwasan. Kagawasan. Dinhi sa yuta, may ngon sa langit. Mali pangadyo niya. Thy kingdom come. Tatluan. Ingnan niyo pagpangadyo ini. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Nakining pulong nako. Kita lang. Ako kini si Kristo. Ano mo na diyan ko sabot niya. So, ang pulong ang iyong gidala. Kasi magkaroon. Persa. Tagaan ang tao kagawasan. O na nga. Ang lanog sa sabi na wala sa pulong. Ikaw ka mo may maghukom. Tamaan na nga. Di man ang lanog ng ingon nga. Tuman ka mo. Ato lang. Ato kayon ang pulong niya. Ato hukuman. Kasi may tarong. May tarong ani. Dalana. May tarong yung dalana. Kung sa may pulong ito, mama naman Domingo, mga Katoliko, simba, kinamina sa pulong. Yan lang daas pagsimba, pangalawat, niya, wak kasabot sa pulong, wak na. Wak na ang pagtulungan ni Kristo. Animba, ang unang bahin sa simba, sa misa, liturgy of the word. Imort na labing hinungdanon, na pulong, na mabati sa tao, matuman sa tao. Ang unang bahin, the liturgy of the word. Natapos ang liturgy of the word. Wah, kasapot. Why nasusao? Yan eh. Unsa may ang pulong mo man ang Ginoo niya, love God with all your heart, with all your mind, with all your soul. Yan sabi mo yung maon, mapulong nga. Unsa may mo yung maon, pulong nga, wah, nakakasapot. Naminaw ka dito. Sorry kaya, may insultuhan. Hindi mo mas tinuro. Huwag naminaw, ang wak, may insultuhan ka ito nakasabot. May insultuhan, nakasabot mo sa ko. Ang wak, kasabot niya so, sorry kaya, so kasabot. Gusto wak mo kayo mundo. O saan basad pagsabot nga, ang pare sa duwa mas kapasabot. Nagwali mo raman o inutan na talking all nonsense. All his words, his speech is nonsense. Way kabuot. Sa nonsense, way kabuot. Tapi niya way kabuot. Yan. Saan man pagkatuhog, saan pagtuman sa pulong ng wala something. Doon kapari niya atong iskutan na kung at sa ilang bumili. Ilang bumili niya ito, abot o siya masabtan. Nang diretso na ito, press reading at ito diskutan kagahapon. Ang Ibanghilyo ko nun atong basahon. Ang Ibanghilyo atong basahon. Yun sa nila pagtukya po. Dito na nagtake. Proclamation of the Gospel last November 11. Mark chapter 12, verses 38 to 44. In the course of his teaching, Jesus said to the crowds,
itong gospel morning. In the course of his teaching, Jesus said to the crowds, "Beware of scribes who like to go around in long robes and accept greetings in the marketplaces, seats of honor in synagogues, and places of honor at banquets. They devour the houses of widows as a pretext, recite lengthy prayers. They will receive a very severe condemnation." He sat down opposite the treasury and observed how the crowd put into the treasury. Many rich people put in large sums. A poor widow came and put in 2 small coins worth a few cents. Calling his disciples to himself, he said to them, "Amen, I say to you, this poor widow put in more than all the other contributors to the treasury. For they have all contributed from their surplus wealth, and she, from her poverty, has contributed all she had, her whole livelihood. Yan, sa may pulong ito, na tumano na itong mapukpok. Para magmalipay yung magkagangkong tagkagawasan, kaluwasan sa may pulong ito. Nag-amot mag-ikutan sa pulong ito. At tagli. We have been developing the theme of the significance of the poor for God in His plan of salvation. In the first reading, Elijah asked of a widow in Sirapah something which was almost cruel and humanly unworldly foolish. But the widow, believing it as God's word through the prophet, accepted the offer. She cooked the meager food that she had in order to feed Elijah, believing that God will not abandon them. This foolish act of generosity on the part of the widow became an occasion for God to produce a miracle of life, of consolation, of fidelity. Miracle of life, of consolation, of fidelity. The faith of a poor person who gave everything that he had in order to survive, risking her life, throwing herself into the hands of God. This is the significance of the poor. We find this also in Jesus. In the second reading, the high priest who offered to God is in the heavenly sanctuary. Not the blood of any other person of an animal sacrificed to God, but offered himself, his own life, his body, his blood, and by that total offering unto death, not leaving anything for himself, he became the source of salvation for many brothers and sisters. In the gospel, you have 3 types of person who have the 3 branches of giving, especially giving to God and to others. The first is the scribes. The scribes are really giving service to the temple and to the people. But what type of giving? It was giving in order to draw attention to themselves. It was a form of giving so that they could get something in return. Honor, prestige, respect. And is that giving? No. It is really robbing in order to feed one's interest. And they have victims, especially poor widows. That's one type of giving.
It is a false type of giving. False type of giving. Which in the end, utilizing, manipulating others in order to give to himself, not to God, not to others. The second group, the second group might be well-meaning, well-intentioned. The rich who give vast amount of money to the temple. But according to Jesus, that was just surplus. The surplus from their livelihood. So, yes, they were able to keep a lot, but what is retained or kept is bigger. Mahatag ka ng bilin pagkagaghan. Gusto nga ihatag tanan. So, they give, but their lives, but the lives are not, but their lives, rather, but their lives are not affected. They give, but their lives are not affected. Affected nito. Pero masakitan dito. Giving that hurts, mataparisilba. Their lives do not become insecure. Gusto kaya mahatag ka nga, you also become insecure. Not at all threatened by their giving, because what is given may be of good intention, is just the extra, the excess. So life continues in its merry way. Nothing harmful has come. So you must give so that ang iyong paghatag kailangan nga something harmful will happen to you. Giving that hurts. The third is a widow who put into the treasury box 2 copper coins. Now, compared to the big amounts of money donated by the rich, the 2 copper coins really amounts to nothing. But Jesus says something, and here our theme is valuable. Widow na hatag. While qualitatively, quantitatively, the 2 copper coins is insignificant. For Jesus, it's the most significant. Because the whole life of the widow is depended on the coins. Jesus saw not 2 coins being donated. Jesus saw a life being given as an offering to God. Because the 2 coins meant survival or death of the widow. So qualitatively, she has given more because she has given the symbol of her life. And by giving it, she is risking her life. She was already ready to face hunger and death, but all done in faith. So like Jesus, who offered not something but his life, we have many poor people who could not give anything, but they give what they have, what they live on. Their very lives are the very gift and sacrifice to God. And through them, God accomplishes great things. They may not draw the attention of media or journalists. They will never be mentioned through as heroes, but they are for God. They are real significant heroes of the world, even of the church. And so I pay tribute to the many unnamed men and women, widows, the poor, the teachers who could have chosen salaries which are more lucrative, but to continue teaching. The small schools in missions, schools in parks, they give more to the education of youth because they are there. They are not there to give. They are there to give of their lives. Something they get in return is nothing compared to the rest of their life. And there are many, many more unsung heroes. But I want to assure you, you are significant for God. The word has been exposed. So may pong expose at so natong sa location natin. So
mo nag-lisod ng lain na lisod nga sami asang punta ang lain ang lisod nga pobre heroes so to maghatag ta na sa tigaingon nga surplus ko naghatag at surplus and it has not affected din and it has not affected din wa makapasakit nila na hatag pa may sakit kinahanglan ang maghatag ng sakitan ang maghatag ang ilhon nga may bili ng gihatag tulog ka klases paghatag ko di na makaluwas siguro na to sa po ito nga makaluwas na to makaluwas kagubot makaluwas kagubot di lang sa katilingban kagubot pamilya ng pamilya na kagubot sa may polong na to nga maingon na to nga makaluwas kagubot di ako na magito kagubot sa Pilipinas ito isgutan mga makaluwas kagubot pamilya atong unahon ito pamilya kay sige kag murag kag benlaki ang nasod kay mo kuno presidente kay mo kuriha sa may polong at itong kaluwas at kagubos at mga kapamilyahan. At basahon sa rin sa pumili sa mga binisaya. Kung sa kahatag kaampon, aron maluwas ang kagubot, aron mahusay ang mga kagubot, di lang sa atong nasod, sa atong katilingban ka Pilipinon, kundi sa atong tagsa-tagsa kapamilya. Mga igsoon, pagbantay mo. Pagbantay mo. Kay ang Ginoo di ay no. Himantayon. Himantayon. Maniig di ay na siya. No? Siguro naniid siya sa atong linihukan. Naniid sa siya unsay naa sa atong kasing-kasing. Sure kinakayo. Himantayon ko ng Ginoo ko. Anong humantay mo Ginoo? Sumpaki sa inyong pagtulunan. Wapagay ka kahibaw, wapagay ka sulti, wapagay ka katabi, wapagay ka magkabuhat sa gusto nung buhaton, hibaw na Ginoo na sa inyo muna, mantay nino siya. Wapagay ka kabuhat sa inyong gusto buhaton, napas muna, nakibaw na siya. Ingon kaya siya nga, ay mo pagkagyaw-yaw, kung siya yung tuyo. Kaya, so wap mo mangadji, daan kibaw, Ginoo, ingnan na lang ang pagpangadji ay matuman ang kabubuton ni siyuta. Yung langit. Kaya wapa ka kakabuhat sa imong buluhat to, daan na siyang nahibaw sa imong hunahuna, hanggaw ka. That's it. Siyod ko na kayo ko, kining Ebanghelyo, na hinumdum ko, pila katuig na to, sa misa, morning Ebanghelyo nga akong gipalandungan pa. Paghuman sa misa, diha na ko sa sakristiya, may babaeng doon ako. Miingon, Nyor, kanang mahimo bang kanang mangayo po nimo kwarta akong iplite. Bili ito. Paulins. Healing Ministry, TV Healing Ministry. Tanaw na ko iyang tsura, mura mag-arang-arangan ba? Ingon ako, ngano man day gawin pan ka kwarta. Ingon siya, wa niyo ay, ang kwarta nako ba, nahurot. Oh, ngano man. Nagsimba ko kunin mo kina. Nisimba ko, naghisgot man ka nga, good nga, sa Ebanghelyo nga, kanang biyuda ba, gihatag ang tanan, nga, gikaimutan sa Diyos, gipanalanginan sa Ginoo. Kaya gihatag ang tanan. Nga akong gihatag ang tanan, wala ko'y kaplite. Yung ko, mauna ro. Hatag pawi. Ingon ko ay, kung tinuod ka, nga nisunod yun sa, tinuod yun ka nisunod sa biyuda, sunod yun ka niya. Di lang ego nga, mihatag ka,
imo sang gisunod iyang sakripisyo. Kay naghatag man niyan ang tanan. So, wala siya kay pagkaon. So, mapanggut man siya. Ihatag niya pero labos tanan niadto ang ilang kaugalingon giantos tungod sa ilang paghatag. Mao nga kung mosunod ka gyud, sunod ka nila ba? Kay gihatag man to nimo tanan. Sunod gyud kanila. Di ka angay mahayop lite. Magpaklay ka padung sa inyo. Aron doon na katinod sa sakripisyo. Sa Padre, tahon Padre. Yan kung kaya nga yaga-yagaan mo noon ang paghilyo noon. Yaga-yagaan mo noong paghilyo noon, Padre. Yaga-yagaan na noon. Sa ako paghukom, yaga-yaga. Apat lang kasi yung paghukom, yaga-yaga. Murang yaga-yaga na noon. Hatag ito na. Ang katong babae, kung tinuot ang arang-arangan, dili to ang mga kriti. Ay, kung nangayam nga ito kriti, tinuot magani, gisupo ka. Gisupo pare. Di mamao imong humiligot. Kung gisupo ka, may hatag tanan. Gisupo ka ito, manupo itong bayhanan ni mo. Para ba sa mga eskribado nga manupo ni Kristo. Pero si Kristo di man masupo. Ikaw, supo ka to. May pagkasupo ni mo. May pagkasupo. Palisilpa no. Palisilpa. Ikaw may gisupo ito. May pagkasupo no. Di man mo pagka may. Yatak mo tanan. Eh, pariaw. Hindi kasabot. Nga siya gisupo siya. Kaya padayon pa siya humili siya pero kasi masupo na siya. May igso na Ebanghelyo ron ba? O nagiingon nga nato nga kung muhalad kani ka kanang halad bitaw nga gitawag nato magdala og sakit sa bulsa. Ya kuno nga muhalad ka kanang dag sakit sa bulsa kay og dato niya muhatag isa muhatag wa sa kalibo sa kamilyon na katigid na to wa mo sakit sa bulsa away bili. Kaya wa mo sakit bulsa kinahanglan nga muhalag ko sakit bulsa to nasad suphon sa kana patre wala yung istorya suphon na po ka kaya mo na ang katong mga milyonaryo na apare na mga milyonaryo kung ano milyonaryo niya yun kanang musakit sa kumbulsa support sa kana patre sa patre sakit sa bulsa ang mensahe sa Ebanghelyo karon nga atong mapupo mao ang paghatag giving but not just giving not just any kind of giving it is giving that hurts pagkalayo na kita. Ito. Giving that has na mudag yun og sakit gyud ba? Kana kuno paghatag og mudagig sakit. Dili ang kantidad nga imong ihatag kun dili what cost you sa kasakit, unsay sakripisyo, unsay pag-antos, unsay kasakit nga imong matagamtaman. Sakitan ko. Kung di ko na sakit paghatag, away lang ni dili bilil ho. Matagamtam tungod sa imong paghatag. Muna siya. Ang Ginoo bitaw no sa Ebanghelyo, nakadagyud kaayo ni ining duha ka byuda. Kay doon na sila kasing-kasing. Sama kasing-kasing toyo. Nga gitawag nato andam ni halad og sakripisyo. Doon na sila kasing-kasing nga murag burot-burot. Murag beautiful heart that care, that share. Mao ni ang gitawag nato na nabantayan sa Ginoo. Mao ni nabantayan sa Ginoo. Ug sa akong eksperyensya mga igsoon, mamantay man sad ko ba? Himantayon man sad ko sa akong pagkapari. Mamantay man gyud ko.
Kaya maomni akong trabaho ko na pamantay. Pamantay nimo, mamantay magyud ko, kamura ka mamantay, ibaw ka, kamatikod yun ko. No, there are so many beautiful hearts diya sa parokya. Kanang kasing-kasing bitaw nga, maluluyon. Nay, naay usa ka higayon, yana. Kanang naapitoy kataladman, mahitabo dito sa Naga landslide. Inya, dihay na sunog. Dihay tanan ba? Tanan ba? Mahitabo. Inya, batasan sa atong parokya, nga naaingon ana, mag-awhag ni pangayog tabang aron mahalad ta. Sa kaadlaw na dihay ni tiguang nga misaka sa kumbinto. Kaya kumbinto sa tabunok, so sperting taasa. Baklay ka anak. Baklay ka. Nisa ka mo 80 edad. Naghangos ay. Nangita na ako. Ingon niya, Nyor, nung nagkutuyo ni mo. Ingon sa man. Ingon siya, Nyor, karon gikan pagikos barangay, nagkupra ko sa akong alawas sa senior citizen. Good. Ingon siya, naku, ihatag ang tanan. Ihatag na ko tanang tabang sa mga biktima. Ingon ako, ihatag ni mo na. Nga, ang imod Pintinas. Ingon siya, Nyor, di pa man tingali ko mamatay, ba? Mas nakinahangan pa sila. Karong panahon na, ako sa ning ihatag nila. Ingon na sa simbaste lang. Nakaingon ko, what a beautiful heart. Kanindot ha. Importante niya na senior citizen ni hatag. Kanyahay na kato si Mother Teresa ba? Dihay ni Sir siya. Dihay experience niya nga dihay ni tuol niya mihatag og donation para sa iyang apostolate. Kumpre kayo. Iya utang gibalibaran. Ayaw imo lang na. Mo insiste man gyud. Niya iyang gidawat. Pagdawat niya, di pay kayo ang kapos nga gidawat ang iyang hinabang. Tabaw ka ingon ni Mother Teresa. Ako nakadawat og award sa Nobel Prize pero kining kasing-kasing ini mas labaw pa. Mas malabaw pa ni siya. Mga igsoon, what a beautiful heart. Isa Diyos Padre. Pagpasabot ato. Pagpasabot sa Evangelyo. Pagpasabot sa mga tao. Ate kinisura. Asa siya ng mga sige, pasabot sa mga tao. Paghatag lagi. Ang nakadaot kay si Padre Silva, ang iyang atensyon, ang iyang pagtagad, nahuhon sa paghatag. Ano ko katunong? Ang kang taglisad, nahuhon sa nga pobre ko, no? Significant to God. Ang Padre Silva sad, sige lang paghatag. Mga katubit-tubit istorya. Tiwaso na ito, taas kayo. Kaya Padre Silva, usapan niya ako. Mana ka nito, tiwasa. Pwede taas agad. Umili ka. Tungos tinguha, kaya pagpasabot na paghatag lagi nga. Masa, giving that hearts na katapusan niya suti. Katapusan niya suti. Pero giving that hearts, kano ka na masakitan, kaya naghatag ba? Na ba kayo mahatag masakitan? Kano mahatag ka masakitan? Pwede ka na. Mahatag ka na, silak ka. Masakitan. Kinahangan ka mahatag ka masakitan ko no, arong mabililhon ang paghatag. Ay, kinabuhi. Ikatapusang pagpantay na anak siya. Unya, kana, that is really serving. Tapusan niya. Maghatag araw ka masakitan. O na iya ha. He knows when you give. Kung kinasing-kasing pagkita. Kinasing-kasing. Di magkinhangan ang Ginoo nga
magtanaw pa, magpantay, kasing-kasing. Bakit? Sa wapa ka muhatag daan ng ibaw siya. Di ka na may pagtulunan ay. Wapa ka muhatag, patok kasi ba ibaw kasi. Di ka na. Magbantay ka mo kay Ginoo nagbantay. Magbantay mo siya nga daan sa kibaw. Sa mga Ebanghelyo. Ang duha ka biyuda ilang hisgutan gidayeg lang duha ka biyuda sa ilang paghatag gidayeg nila usap to gidayeg. Unsa may pulong unsa may pagtulunan. Ang sa dito sa first reading ang hisgutan mga karakter dito si Elijah usa ka biyuda ug anak sa biyuda. Dire sa Ebanghelyo ang mga disipulo na naglibot ni Kristo. Unya ang daghang kay mga dato sa Israel nang hatag inay biyuda nito. Nihatag sa tulungan na to. Duha ka biyuda. Ang biyuda sa pirmirong pagbasa sa first reading, ningon nga, ang akong ihatag nimo, amo nang ikamatay. Katapusan na lang gid ni. Sa among harina, mamatay ni. Amo ni kanon, mamatay ni mis gutom. Panituo siya sa kingon ni, pulong sa Diyos misunda. Kaya pulong sa Diyos, kingon dili na mahurot. Sunda lang, tagai ko pan. Tuo lang sa pulong sa Diyos. Sa gospel, sa Ebanghelyo, daghang tao nangadto yung singa Ginoo si Kristo pagbantay mo na ng mga batasan sa mga eskribano kay nilaad ng ilang mga batasan. Yan yadto si Kristo dito sa treasury. Pag-abot dito, wala na abot na ang hitabo ng paghinatagay. Nang hatag ang mga parisiyo, ang mga dato, daghang kwarta. Nganong nanghatag sila? Nganong nanghatag kuno ka? Nganong hatag ikadato? Nganong hatag ka? Kay gatuo ka nga kana kabubuton sa Dios. Nga muhatag ka. Pulong sa Dios nga muhatag ka sa simbahan aron ang simbahan bulambong hatag pagtulon as katawhan. Obligasyon gituo sila nga ilang obligasyon. Nagtuo sila nga ilang obligasyon ang paghatag to simbahan. Muna diha ang sugilanon. Nagtuo sila nga obligasyon nila pulong sa Dios ilang obligasyon kana sa kaniadto pa sa Old Covenant tudlo kanila na inyo kanang obligasyon paghatag simbahan. Yan hatag sila. Yan nagsudong si Kristo. Yan ay usa ka byuda ni hatag duha ra kadako. So siya atos mo kapatanon kayo kung ano man giningon si Kristo nga mas bililhon pa ang duha ra kadako kasi daghan sa gihatag dato. Kay wa sa kung kakwas pagtulon pero ang pagtulon niya na andam ka ba ikaw tao? Sa first reading niingon man nga ikamatay na gihatag gyud niya kay tungod lang pagtumas pulong sa Dios. Andam ka ba tao? Ikaw tao, andam ka ba? Nga morisgo. Bahala nagmamatay para lang makatuman sa pulong sa Diyos. Sa imong obligasyon nga to sa New Covenant. Andam ka ba? Kaya kung andam ka nga tuman magpakamatay ka, tuman lang ang pulong sa Diyos. Malinaw atong kalibutan. Makunay pagtulungan diha. Di kanya mahatag ang sakitan. Sabi diha ay. Kung nihatag ka niya, huwag kang masakit eh. Huwag, wasi. Gamay rin mong hatag ka eh. Andam ka ba? Nabisan pag imong ikamatay, ihatag mo na lang. Alang-alang sa pagtuman sa pulong sa Diyos, mao ka na yung mensahe.
Andam ka ba? Animal ka? Bahis ka? Ikaw ba na? Andam ka ba? Na bahala imong tanang kwarta. Imong ihatag sa imong kasawa. Kay mo ka na imong katungdanan. Sa umasad nga, di masya andam nga mamuwag sa mga iyaman susok sa iyang pulsa. Ay asawa sa naspulisan. Ngayon man, ang sa may pulong sa Diyos, a man must leave his parents and live with his wife, and they shall be one in Christ. Makiusa sila. Hindi makakigiusa kay sa taguan ng kwarta. Di ba? Mo yung pagtulunan. Andam ka ba? Ngamutuman sa giyon nga, they shall be one Christ. And let no man put asunder what God has joined together. But you have not joined yourself. Lain mo ka. Pres Aquino. O ni James Yap. Marriage settlement ko na siya kay dato kay ko. James Yap po, ikaw lang basketballista. Tanawan nagbuwag sila. Kung saan po sa Diyos, a man must leave his parents and live with his wife, and they shall be one place. And from then on, they shall be one. Yawa man mo, di man yun, mamuhi sa siya ha. Di, kato si Ino man ito nga. Di, so, ito niya makansip siya nga. Lumaris ito. Mulain ko na imong kapitangan, hadlok mo na ikag maka-appear si James Yap. Yan mo na nahitapos mga pamilya sa drone. Wa man magkahiusa. Di gubot. Kaya wa man mutuman sa puno. Di man andam. Numusurrender sa iyang kapitangan, sa iyang mga posisyon. Alang-alang lang sa pagtuman sa puno sa Diyos. Ngayon, you should be one. Magkiusa ka mo. Sa tanan. Pwede pa kami mag-iusa mo sa iyong brief, sa iyong panty, puli-puli mo. Kaya iusa na mo. Sa man, wa man magkaiusa. Wa man muhatag. Wa man muhatag sa tanan. Balag ikamatay. Mao na ang biyuda. Balag ikamatay. Ihatag kay pulong sa Diyos. Obligasyon sa Diyos. Namatay, wa namatay. Sa Ebanghelyo. Kaya pagtuman sa pulong sa Diyos, wala siya mamatay. Pero sa sugod, yung siya, sos, ikamatay na gininako, kaya wala na kayo kung habilin din. Yung si Elijah, di mo na kamamatay lagi. Masunod lang sa pulong sa Diyos. Di ka mamatay. Yung mo ito, isunod din siya, kaya, balas sa mamatay, basta kay may pulong sa Diyos. Mao na diha, mo na pagtulunan. Nga katong mga dato. Wa man ingon siya nga adik na may dawaton kay dili hatag tanan. Pero basta kay niingon ang Ginoo pagtulunan ato. Andam ka ba nga muhatag sa tanan alang-alang lamang sa pagtuman sa pulong sa Dios. Andam ka ba magpakamatay bala na lang og mawad-an kinabuhi. Mawad-an ka sa imong mga ipanag-iyas kalibutan. Alang-alang sa pagtuman sa pulong sa Dios. No, sus kasimple, daghang tabi. Nang abot, tas ang akong istorya. Nagtapang ako. Maugat ang pulong sa Diyos na nataguan. Nataguan. Andam ka ba? Uy, salbahis, andam ka ba? Kita po ni Gloria Aron. Ya. Niingon diha, kung magka-problema na ka, problema naman siya. Siya pagka-presidente, kasi sige mo siya akit mga tao. Gloria resign. Kung may problema na ka, pamuhi. Oy, ay pagpresa unggoy nga, di mamuhi. Sas, di ka mamuhi. Ito, mag-atlas mo.
artista na itong mga tao dito sa Manila niya. You resign. At to des Quiapo, ihap. Sarihon, pakita, patilip, pamidya pa. Kung diya pas Kristo ato, inon nga, itambagan to nga, uy, pamuhi, diha, oy. Waka kinomdom atong akong gitambagan ng batanon, nga baligyan, lagi, hatag sa publik, sulod ka na ako, waka kinomdom ato. Hindi man mamuhi. Gusto maging pabilin, mo na diya nga, andam ka ba? Nga mamuhi. Alang-alang lamang sa pagtuman sa pulong sa Diyos. Sa pamuhi niya ay. Naway may sa mamuhi. Sa hitabo. Sa tanang presidente, siya pa nakibaw mga media. Practitioner nga. 58 katao, hurot patay. Ay, ka presidente, kay mo ito siya. Babayang buhat. Andam ka ba? Na mawagtangan sa ibang posisyon o posisyon. Alang-alang lamang sa pagtuman sa puno sa Diyos. Kung ka na, balik ka na natin, takay kato sa latikoon sa Ismignya, yung nga isan mamuhi. Sa Apolos, magidag ko, latikoon, anak sa pamilya. Na pamilya nga, nakiusagin sila. Pagti ayaw, ang banag asawa, nakiusagin sila. Kaya, ito man sila sa pagkasali niya, let no man put asunto. Nga, apare lain mo. Kasal ikalawat mo ba? Totoo, andam ka ba? Tig-usa ni mo ba? Kung tati pangutana. Bahala na. Mahutangan kasi mong tanang ko. Mga ari-arian. Magtangan kasi mong kanabuhi sa pag andam ka ba? Mahutangan pangutana ko. Yes, Padre. Karon, I pronounce you husband. Pare mo, parang araw mo sa kalawat mo ba? Karon, tutok mo sa tamang sa pano. Ano ikaw may bugos? Pakam ka, Padre. God will join them together. Dili ikaw. Sa iyong putan kung sila. Ilang daga na ba sila sa kitasan? Mas ilag yung bukuson. Ilang kaugalingon. Ti ayon na. Mga pagkabukos nila. Ilang gigikat. Sa pamilya nga. Tapos, sikit-sikit ang panimalay. Nagi ko silinga dito nga. Inikadlaw, maghusayay yung sila ng kwarta. Uy, kuhan, ding, unsa man? Ilang sangon ding man, babae sa ding sa simba, ang sawa sa ding sa simba na ding, sila. Dare siguro to. Ding, ilang naman na pinas tong kwarta diya. Nga naman unsa man nagasto, anak. Kadlaw ko diya. Ingat to isa. Ding, atong anak sa Tony, nangayo mo palit sapatos. Kung pinalo din, sapot ko sila. Banda-banda, no? Sapot ko sila. Muna tinuod na, nakatuman ka. Sa kiingon nga, you shall be one place, and let no man put us there what God has done. Nakatuman ka sa puno sa Diyos. Nakiusak, kumon ka nila tanan. Isabutan ko nila ang ilang mga. Yeah. Ang asawa ko siya magamit ng adlaw. I-liquidate ito. Usahin nila sa naman to. Humalag ko siya. Trabaho na. Makadlaw, maghusay kito sila. Mabatian ako. Kasi liga sikit ng mobile. Yan, kuhan ko sila. Sila mga anak. Pinuperito nila. Pero kayo usagin. Ihatagin ang tanan. Dili nga. Tago-tago pa. Kung na mensahe diya, andam ka ba? Ikaw tao, andam ka ba? Nga, muhatag sa tanan, alang-alang. Muhatag pagkaya sa kinabuhi. Alang-alang. Pagtuman sa pulong sa Diyos. Andam ka ba? Ikaw 16 millions. Andam ka ba? Nga marisgo imong kinabuhi. Nga pakamatay. Para lang matuman ang pulong sa Diyos. Supak na pas pulong. Matay na katao. Tungod kay gustuhan niyo mo nga. Kaya tako ito ba kay umala sa ta. Kaya nang hitabo tungod kay ang kamisteryoso sa laot.
Muna nagpatigbabaw. Kinahangat ang rule of law. Puso na ka itong programa sa pangalingan. Sana matuman ang rule of law sa katilingban. Ang atong gilauman may mangulo sa atong pagkain o rule of law sa atong katilingban. Katong kanit justice sila religion na pinitino. Sana kitang tanan may mga instrumento. Kaimanan aron mapatigbabaw ang pulong kung magpabungahon sa itong katilingban. Kiningalagat sa lanong kinamilit sa pag-inom. Ang katilingban nga nasayon sa kamaturan makaangkon sa kagawasan o kalawasan. Apan ang katilingban nga nagtamod sa malimbungon nga kagamhanan ay kawan sa kalinaw o kagayon. Goodbye for now. God bless and thank you for watching.